kanang bautismo ni Juan Bautista. Ug tuod man walang nagiusay nga sa radyo nga ang kay Juan o bautismo sa tubig alang sa pag-inulsol. Ibuhat ka to ni Juan Bautista tungod kay doon na may nabasa sa Juan 1:33 nga buhaton ka to ni Juan ang pagpautismo sa tubig kaya aron iyahan makaplagan ang Kristo diin mukunsan ang balaang Espiritu. Mao nga sa human nga nakita dito kay Panginoon sa Kristo nga wala ang Espiritu pinaagi sa kalapati, bigunsa dito kang Kristo o dito na nihunong na si Juan Bautista sa pagpamautismo tungod kay nahumanan naman iyang papel. O nga human niya ito, doon ay mga apostolis niya, disipulo ni Juan Bautista, nalibal niya dito kay Panginoon sa Kristo. Kaya mga gisulti nga mas labaw ang kasunod dito kay Juan. O ang bautismo ni Kristo o ang bautismo sa Espiritu Santo o kalayo. So kaya na pangutana ko mga igsoon, kaya man ang pamatunan, nga ang bautismo nga makaluwas, mao man ang bautismo ni Panginoon sa Kristo. So karon ang makatuma na ini karon, kung basahon na ito pagbalik, manglakaw ka mo, kaya aron na mo ito, ang bautismo, maluwas. Kinsa madayo karon ang nakatuman o makatuman ini. So kung dili na kita makasabot, kung sa rin sistema sa baptism, ang atong pagtuo, ama na yun sa usay atong nahibuluan. No? Kinagin nini. Itong pasahon, ang mutuo magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahugman sa silong. O kanila nga mutuo, magadulot kining mga ilhanan sa akong ngalan. So, dunay mga ilhanan sa ngalan. Sa akong ngalan, ilang pagulaon ang mga yawa. Alawa na, una po dahil mga pastor, mga pari-uban nga una dahil kiring-kiring sila sa ibahan, sila lang ang mawala silang yawa. Ano lagi po kayo ng katumba sila no? Pagkakabalo, kailang ibayad na itong mga tawanan. Eh, usa lang katulo, bukirig magkalit. Pero na, piyuban kaya na na, o di po bukirig. Siguro ka ito, bisita to. Dili ito lang sa ito, kaya pag-ano ako kikirig. Pagka ito kapag, pati kirig. So ano man ang iso, ano lang ipakita lang sa kalibutan nga sila natungla na ni. Kaya magkapagawa sila yawa. No? Kinapit, hebalo to, kisang yawa ni pag-awson. Kaya mga kapandulan sala, kung yung mga yawa na pag-awson. O magkasunti sila mga bagong sinultihan. Bagong sinultihan. Ang pwede na yun, mag-practice sila pinulungan ng Hebro. Mag-practice ng Griego. Pilit na bagong pinulungan, karaan na pinulungan. Mag-hambog sila na sila, nuntis na kaya mga pulong. Bon, mag-practice sa lingwahe nga French, English. Kaya matuman rin nga, nuntis sila o bagong sinultihan. Basta balos na bagong sinultihan. Bagong sangyaw ka. No? So, kaya mabautismuhan, ano yun yung bautismo ni Kristo na maluwas, magsangyaw ni siya ang bagong sinultihan. Kaya nga sinultihan, wala na gisangyaw niya sa ilang mga simbahan. Kaya kung maingon ka na sa ngalan ni Kristo, mutuo ka maluwas, ay hindi naman na siya bago. Kaya karaan ng mga Luy, karaan ng mga brother. Ngayon ba, bautismuhan lang na, malistandaan. Sangyawan na, walihan, kung mutuo ka ng Kristo, iinig at lawa, luwas na ta. Human lang ito, kay bautismado na sa pagka-adventista. Dula po yung katoliko dito, sangyawan sa mga protestante, kung mutuo ka sa ngalan ni Jesus, magpabautismo ka maluwas. Human lang yung bautismuhan sa sekta na Romano Katoliko. So wala magkako-insight ang mga buhat sa kalibutan, no? Wala sa mahibalo na hindi ay pulungan, magasulti sa bagong pinulungan, bagong sinultihan, bagong sangyaw. Sangyaw ka na wala ka sa madungog. No? Kanya itong sangyaw, sugod mo niya sa kapugan ng Balari, o karoon, padayon sa barang tulong, mo ni sangyaw nga bago. Ito kung kita na sangyaw na bagong Jerusalem, bagong pala ang syudad, bagong nason, bagong sit-up sa gobyerno sa Diyos. Ano yung bago? Ano yung bago yun? Ili kay
bago lang, bago, pinulungan, bigay ng English na bago lang ang sinundihan. Gamit na Latin, bago na, nakaraan na. No? Sunod, makakupot sila ng mga bitin. O nalaiuban, nagpastor, nagpupot ng bitin, hato, napaaka na lang sa bitin, namatay. Nalimot ko sa kuha sa puiso na to. O wala sa kapadalang antay bilong. O sa kainsin antay bilong yung lawas. Nagkasalig siya niya yung mabasa, basta bautismuan. Ang sabat, makakupot ng bitin, dili, mausa. Yung tamo, namatay na lang ito na sa mismo na pastor. Tungkol kayo din mga bautismo na lawas. Ito, bautismo sa tubig man. Kaya po makakupot sila ng bitin. Sa'yo na makakupot ng bitin po. Wala mang pugingon nila nga makakupot ng bitin. Pakon, ingon naman nga, o sila makakupot ng bitin. O sila yung makakupot ng bitin. Ang ulo yung tan ito na. Di makakupot ka na. No? Patuloy yung material. Kung saan ka mo lang makakupot ng bitin. No? Kaya makakupot ng bitin. Sa lahat pa kayo storyales. Isa pa na kay bitin. Dili ka maunsa, may pagkasabot na rin mo ito napapaak sa bitin, may pagkasabot na rin nakupok bitin, dili siya maunsa. Nagkaroon, bitin nga material, pwede siya makupok. Kung sa bitin po nga espiritual, sa bitin po nga espiritual, no? Yung na bitin dito sa panahon ni Adan iba. Uga po ito nga bitin. Huwag nyo na po bitin nga kinaiya sa tao. O, di ba? Kaya kinaiya sa tao, mula po ng bitin. Maayos sa tubang, pero sa likod, tuklawin ka. Mula nga, bisan kita, makasakot tag na tunay mga bitin kung kinaya. No, kaya plano na udason ta o kalikuron ta, anuhan tag din ayo, dili niya punta mong sa. Kaya gano'n man, nasulat pa din nga bisan pa makapot ng bitin. Muna nga, dili magigay na po ang panahon na tunay, pasakot na to, pero bitin na ito siya. No, dili ta mong sa anak, bisan pa, nautong ta nila, usaon ta nila, sa tubangan sa Ginoo, dili ta maunsa kay bautismado ta sa Espiritu Santo sa Ginoo. O kung makainom sila bisan unsa na makahilo, dili sila mga daot. Ay uban inom pud lason. Inom pud poison, matay. Kung pasabot ta rin makainom, baka na wala pa tuyua, no? Makainom. Kung sa may mga lason kay, ani po ta pasalik. Ay mga lason karon kanang gitawag og kanang chemical na sa mga pagkaon. Sa mga preservatives nga pagkaon na diha. Kaya ka nalas mga preservative, mga formalin, ito mga naman sa tambal ito na RX, residue toxic. RX, residue toxic, yung ano, araw nila expire, araw nila dali ma-expire, no? Dunay, pila ka tuwing, nga turn, ayaw expire ang tambal, ayaw expire ang pagkaon, kaya yung taga na, formalin. Yung parasan ng formalin, preserve. Okay na yung gamito sa mga kanaber, pero preserve. Yan, gano'n. Wata kalibutan nga natong ipagkaon ng mga preservatives, mga tawag mga pasta na tawag nila nga instant food. O may gigagmay nga mga RX diya. Ang nilit na expire. Sige na itong kaon na puputong lawas, mapusong lawas, mulagan sa lawas. Mga bisan po, mga kaunta. May panahon nga naikuwan po, mga kaunta na ilit ka mausap. Ilit ka magsalik, no? Kaya bisan po natay agis na massage, atay pagi sa mga herbal o anambal o gawon sa itong buhi ka Diyos, ulita masalig. Kaya tumas sa bad naman po, no? Dili sila makadaot. Muna, huwag ang masabiton pagpandungan nila sa ilang mga kamot o mga ayaw sila. Ano na pwede ito lang mo, pandungan ayaw sakit. May pastor Rigwa, dahil pisastor pa ito nga, pandungan na ayaw. Muntak mo kayo, na pwede ato nga ito nga ikan sa hospital na yagi o umatos ito, na nag-wheelchair. Hindi niya pandungan. Balik niya sila, kaya dalo ng amahan, kaya amahan. Kaya nalalaya ng amahan, kaya inundan sila. Pagkabot ito na yung amahan, wala kayo po natabalik, kaya batot pa niya, wala ito utong kawana. Kaduha na nabalik niya mo ito, wala niya tabalik. Magpasabot, ako yung ipagtatalan, siguro iyahan po itong mga pusabo. No? Kung wala po kita kapul nga, may tiil na itabala na luwas ng tiil. Katulong ng kakiyan-kiyan, dalang kasi sa layo, nakikiyang lala. Ang klaro kayo, nadalagay po yung mga sekrito ka po. Pagkatupumubal ka na ulian po sila, tukol po sila pagkoo. Una nga, dahil naman ihimo ng mga milagro karon, aron proof nila nga ang bautismo ng tubig, mo ay katumada ni. Pero pinuli ay, dili mao. Muna itong istoryahan ko ng mga isaon.
Kaya dili ang kaayuhan na temporary nga itong ipangita. Bisan to, naayo ka sa pagtuo at pagkandong at mga pastor, ipandungan ka itong kapare, naayo ka, pero temporary lang to. Dili ka to ang everlasting. Atong ipangita ka ng everlasting nga kaayuhan. Kaya ka nila saro, sila saro ng ibanhaw ni Iso Cristo. Pero palitaan ka rin sila saro, wala pa ba sa kalimutan? Wala na. Bisan to, nabuhay sila saro, pero namatay na yapon. Ay, may kabala sa buhay, patay na yapon. Mamaya po sa kalaw tayo ito karon. Iiba na to siya ang makita ang tagahong sa Ginoo. Ang naigo ng amahan dito sa Iso Cristo. So mga migsoon nga ato na yung istoryahon kung unsa ang atong ipangita karon nga bautismo o unsa yung purpose ang bautismuha o ganong kinahanglan kakita maapil ni ini nga bautismo. Kung gaya ito pasabot na galing nga bautismo o din niya ipangita sa Ginoo alang sa iya mga piniling katawan. E gano'n man, ang mga taong bulgaro, wala sila nahibalo kung unsa yung klase sit-up sa kaluwasan ang ipaabot karon sa kalibutan. Wala sila mahibalo kung saan di ay pag-ila nga nagsakop na ka sa tinuod nga katawan o iglesia ni Kristo nga mga binanhaw o resurrected. Ang tinuod nga pagka-istorya nata karon sa Day of Resurrection. No? Kung atong istoryahon ang Day of Resurrection, dinhi tamon atong isulat kailangan ko rin reader kay itong basahon. So din kita magsugod sa gitawag o resurrection. Kinahanglan na ito maigsoon nga mahibalo kita ganong kinahanglan na magpabautismo sa Espiritu Santo. Sa Espiritu Santo. Uban dihana ang kalayo. Ano man ang kinahanglanon din kayo nga maapil tayo na. Kung sa'y tumong, kaya nga naman, aron mahibalo ang mga tao kung asa sila magpabautismo niya. No? Asa sila magpabautismo, kinsa yung bautismo nila. Natagaron sa gitawag ko Day of Resurrection. So, sa pipila ng mga gutlo, minuto, atong istoryahon, pinagi sa mga sita sa bulatan, hangtod pagkaabuta sa inapungkayan. Ini nga ito ang mensahe papatuod. May tungod sa tinuod ng kaluwasan sa spiritual baptism. Natakaroon sa Day of Resurrection. Ang Day of Resurrection, dito ka nabasa sa Husyas 6:2. Sa kanya ito, mga tao sa Israel, nagapaabot yan ng kamalos na yan ng tagdaan. Na doon ay resurrection. Diba? Hindi mo pag ito si Marta. Si Marta nagsuo ni Maria, palapot ni Jesus nagsuo ni Lazaro. Namutuo siya, mabanhaw si Lazaro sa adlaw sa pagkabanhaw. Ano pa, putuo sila na doon ay pagkabanhaw ng mga Israelitas. O ganun pagkabanhaw, mabasa na doon sa Husyas 6:2 na nagkakanayon. No? Nga tapos sa duha ka adlaw, after 2 days. Sige. Husyas 6:2. Og sa tapos ng duha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulog ka adlaw, pagabanhawon kita niya. Tunay resurrection. Og kita magapuyo sa iya atubang. So after 2 days, and in the third day, kita magabanhaw sa tubangan, puyo sa tubangan. So tunay resurrection sa third day. Batong istoryahon po, kato si Jesus, kano sa siya bigula gani si Jesus? Bigula siya sa Millennium 5. Millennium 5. No, Millennium 5. Bigula siya Millennium 5. Di ba, ito naman na Isaiah nga siya ang nag-perform sa papel sa
batang Israel. Di ba? I-perform niya ang pagkabatang Israel. Nakana si batang Israel, mao si Jacob. Mao sa Hosea 11:1, ang batang Israel pagkatapos gikan sa Egypto. Sa Mateo 2:15, mao dito patuol si Jose, iyang asawa si Maria, ang bata na si Jesus, dalon sa Egypto. Aron matuman ang isulti sa Ginoo pinagi sa mga propeta nga pagkatapos ko ang anak na lalaki gikan sa Egypto. Ang i-perform na si Panginoon sa Kristo. Sa Millennium 5 siya nagsugod na og sakyaw. Pero, otong panahon, kanusta pumigwa si Jacob. Nga mao si Israel. Natawag si Jacob sa negative 73. Oh, sa negative 73. Dito siya na tao. Atong bilagan at kapanahunan, mao na nga Millennium 2. Sa Millennium 2, 3, 4, 1, 2, 3. Mao nga dili makita na itong igsoon nga bisan to sa panahon ni Jesus, nagatarget po sila o ikatulo ka adlaw. Diya po na ito masayran. Nga, pero wag yapon mo lang imuhaon kaya magipangita rin ni Ismoma na ikapito ka adlaw. Kung nga tinuod nga pagkabanhaw, wala dito sa Millennium 5. Kaya kung dito pa sa Millennium 5, dili mahuman ang pito ka adlaw na simana sa Ginoo. No? Millennium 5. Ang magikan ka sa 1, 2, 3, 4, 5. Kung yari si Kristo sa Millennium 5, ang kalibutan, gitapos niya sa ikalimara ka adlaw sa Ginoo. Pero may istorya sa Ginoo sa kasimana naman, muna ang Ginoo, nagisgot siya o ikatulo ka adlaw. Muna gikan nila, mag-plus kag 1,000, Millennium 6. Dayon, mag-plus kag 1,000, Millennium 7. Muna one day, muna second day. Muna nga diya na karon sa Millennium 7. Padulong ta din eh. Pero sa unang simana sa Ginoo, muna third day. No? Muna nga dinhi ang katumanan sa Resurrection Day, tungod kay mao niyang ika-7th day gikan sa pagkasala ni Adan. Ikaduhang simana sa Ginoo nga ikapito kalibo na karon gikan sa pagkasala ni Adan. Muna nga mao ni tinuod nga Resurrection Day kini atong panahon karon. No? Kay mo lang guys good ang mga Katoliko 2,000 years balik si Kristo. Ubang mga simbahan tuo po 2,000. Wa man niabot sa 2,000, extend sila 2012. Wa gihapon niabot, extend sila 2014. Pag abot 2014, wa man niabot, i-declare sa usa ka Cardinal Bishop sa Roma, Salvador, na Jesus will not be coming back by the looks of it. So, dili na mabot si Kristo, pinagi sa makita sa mata. Kaya samtang ang istorya sa Jesus ato, influensyado siya sa alak ko sa Ginoo. Ubog daw si Jesus sa konsulti. Ngayon balik siya, tapos sa tulog adlaw, ikatulog adlaw balik siya, naubog na si Jesus. Muna nga 2014 na ilang katapusan pagulat, wa na dayon sila nutulog na si Jesus, magkuha na mautong na ika na itong 2014. Wala na rin mga tuwiga, kung sa'yo purpose ng ipagawa sa Ginoo ng pintaha, aron kita mahibalo nga tinuod ang nasulat sa Hosea 6:2. Nga tapos sa duha ka adlaw, iyang ipahuli ang kinabuhi. O sa ito ka adlaw, kita pagkabuhi sa iyong kubangan. Mao na magsoon, nga sa wala kasayon, kung unsay may tabo sa resurrection, dili sila mahibalo sa istorya sa Ginoo. Ang ilaha pagto resurrection sa mga patay sa sementeryo. Wala lang na kung unsay istorya sa Ginoo nga mubangon pagbalik. Muna itong istoryahon karon. Ganun nga kinahanglan na itong istoryahon ang baptism ni Panginoong Jesucristo. Kaya mula na ta, kung sa'yo purpose sa baptism ni Jesucristo. Ganun ba si Jesucristo baptismo man? Ang proof na ito sa iyang baptism is kato si Elias, ng mga Simon Bautista. Ingon siya nga, sa mga mutuo, kaniya, siya mao si Elias nga mag-aanhin. O iyang ipasabot mao si Juan Bautista.
Si Elias mao si Juan nga Bautista. Sa buto lang. So kato, mao to'y gibautismuhan ni Panginoon sa Kristo. So masabot na ito nga pagbautismo din sa Kristo is spiritual. Ngunit tawag og spiritual baptism. This is a spiritual baptism. Anong spiritual baptism? Tungod kay sa una, si Elias adunay lawas, tao siya. Pag-abot sa panahon ni Kristo, si Juan Bautista, iyang gihinganlan og si Elias. Buot pasabot, si Juan Bautista, mao si Elias. Sa unsang paagi nga si Juan Bautista, mao si Elias. Pinagi sa spiritual baptism. Kaya tungod si Elias, bisan ikayap siya nga buhi, walay patay lawas na nakita. Pero kung atong masabot, si Eliseo man gani, katong kauban niya nga propeta, ihangyo man gani ni Elias nga, kung mupanaw si Elias, ngayon niya ng espiritu ni Elias, papunta niya. O di ba, natuman mo ito kay, nakapabuak man siya o itong suba nito. Dito ang mga tao ng espiritu ni Elias na ni Eliseo. Mutong ito ang mga tao dito na porque Eliseo. Sa English pa na, si Elijah, kaya si Elisha. So ito ba, sa panahon ng Kristo, ang espiritu ni Elias, dito na ni Juan Bautista. O ang makaprove lang yan, ang mahibalo lang yan, mawala ba ang Kristo? Kaya kung ang tao mamatay, ang espiritu mubalik man sa Diyos. Sige mabasa? Ecclesiastes? Ha? 12. O, basahan. Ang mutuo ni wala kang sabot. O, pakatun mo. Mauna nga ang ulianan sa espiritu mao si Kristo. Dili na ito masabot nga si Kristo, makabautismo siya tungod kay ang Diyos o Kristo mao may ulianan sa espiritu. Basahin so. Ecclesiastes 12:7. Sige. O ang abo mubalik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto o ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. So, dili na ito masabot magsoon nga kung ang tao din mubalik sa abo o mamatay tungod kay kung wala espiritu, dili pa kabuhi ang lawas. Ay, balon naman tana. Mubalik sa Diyos ang espiritu. Dili mubalik dito kay Juan Bautista, dito kang Kristo sa Ginoo mubalik. Mao nga ang pagbautismo ni Kristo dito kay Juan Bautista nga mao si Elias tinuod nga si Jesus Kristo kay tinuod man niya pagbautismo dito ni Juan nga mao si Elias. Nga nagkata makaprove nga ang pagbautismo din ni Kristo sa espiritual mao rin ang paghatag ni mo bunyagan ka sa ngalan. Anong mahimong espiritual? Kaya ka si Elias, espirituhanon nga tao sa unang panahon, propeta, balaan. Pagkabot ito kay Juan Bautista, si Juan Bautista, lahimong po siyang balaan, tungod kay ang espiritu niya, espiritu man ni Elias. Kaya kung dili pa espiritu ni Elias, ang nalito ni Juan Bautista, na dili siya ingno ni Kristo. Kasi tanan na tao sa mga kagawangkan sa babae, walay makalabaw ni Juan Bautista. Buot pasabot, spiritual. Lahimo si Juan Bautista nga balaan, tungod kay ang iyang espiritu, mauman si Elias. O ang bautismo niya, mauman si Hesus Kristo. O nasayon si Kristo, nga ang espiritu ni Elias, tuwa ni Bautista, tungod kay ang Diyos na mao si Kristo, ulianan man sa mga espiritu. Kaya kung mamatay ang tao, mubalik sa abo, ang espiritu mubalik man sa Ginoo. Sa lakto ng pagka-istorya, kanang mga espiritu din sa kalibutan, nga migula o na tao, gikan gini sa Diyos nga espiritu sa kanyato. Mao na nga, mahibalo ang Ginoo kung kinsang mga lawasa ang nasudlan niya ng espirituha, kay mahibalo man ang Ginoo, kay siya man ang
gikanan sa mga espiritu. Karon, sa panahon nga namatay na si Juan Bautista, ipunta na siya ulo. Diya sa Mateo Kapitulo 4, namatay na si Juan Bautista. Ang pangutana, sa wala pa namatay si Juan Bautista, nagpakita ba ang espiritu ni Elias kauban sa Moises dito kang Isus? Wala. Kano sa napakita ang espiritu ni Moises ug ni Elias? Human nga patay na si Juan Bautista. Buot pa sa to, ni uli pagbalik ang espiritu. Nga dito ni Juan Bautista, pagkamatay ni Juan Bautista, sa Mateo Kapitulo 4, sa Mateo na pulayon sa katong verse? Mas Mateo 4, sa Mateo Kapitulo 7, ni balik tayo dito sa Ginoo, nagpakita dito ni Jesus ang espiritu ni Moises o ni Elias. Wala kang isulti din ha kung kinsan lawasan ang isulda ni Moises. Pero ang mabasa din na ang lawas mauto kay Juan nga ang lawas ni Elias. Oh. So malamig soon nga dinhi o dili sa Mateo 4, mabasa na to nga sa pagdulong ni Jesus nga si Juan gilakop siya mihilis sa Galilea sa pahawa niya sa Nazaret siya ngadto gipuyo sa Capernaum. Mao na nga sa Disay basta Sisite. Sukan niya itong igayuda, abili na mo. Mateo 17:3-4. Katong gimatay si Juan Bautista. Kasama to. Sa Mateo 4. Ano sa 17? Ang balon naman sila na. Mateo 17 ta. Okay. Ari sa pagsugod sa 3. Sige. Ari sa 2. O dito sa ilang atubangan nausab ang iyang dagway, ang iyang nawong midanag sama sa adlaw ug ang iyang mga sakot miputi sama sa kahayag. O tan-awa mitungha kanila si Moises ug si Elias nga nagpakigsulti kaniya. O si Pedro mingon kang Jesus, Ginoo, maayo gayod nga ania kami din. Kung gusto ka, magbuhat ako dinig tulong kapayag. Usa alang kanimo, usa alang kang Moises, o usa alang kang Elias. So, diya nagpakita na kay Jesus ang espiritu ni Moises ug Elias sa Mateo 14. Mateo 14 ito isa. Sa Mateo 14, sa unang pang kapitulo, mabasa na ito sa 11. Sa Kapitulo 11. 14-11. Sige, Sige, basta. Ito ihanay lang na. Ano makita na ito sa senaryo. O ang ulo niya gihatag, no? O ang ulo niya gihatod sinulod sa bandila, no? Bandiha. Oh, bandiha man is kuha. Sugod O ang ulo niya sa gihatod sinulod sa Sugod ka sa bandiha. Jis God. Aron magawa nila. O iyang gipaadtuan o gipapunggutan si Juan sulod sa bilangguan. O ang ulo niya gihatod sinulod sa bandiha o gihatag ngadto sa dalaga o kini iyang gidala ngadto sa iyang inahan. O miabot ang mga tinun-an ni Juan o ilang gikuha ang iyang lawas o gilubong o nangadto sila o ilang isugilon kini kang Hesus. So mula ang unang pagkabo, no? Sa Mateo 14:11. Pag abot sa Mateo 17:3,
dito na pakita ang espiritu ni Elias o ni Moises. So may pag-prove na ito magsoon na ang espiritu ay mubalik yun ni Kristo. O kinsa man ang Kristo itong panahon na, mao si Panginoong Jesus. Mula sa pagkamatay ni Juan Bautista, sa Mateo 14, sa Mateo 17, nagpakita ang espiritu ni Elias dito kang sa Kristo. Pero, ibunyaga na daan ni Jesus sa Mateo 11 nga si Juan mao si Elias. Kapusahon. 11, 13, 14. Basa. Sa Mateo 11, 13, Mateo 14. 11:13. Oh, ano masabta ito pagayong yung usan yung paggama ng istorya sa Ginoo. Hindi sa ito biyaan na. Sige. Kaya diha ang explanation mo ba? Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga sa mga gianak o babay, wala pa'y nahitunga nga mulabaw pa kadako kay kang Juan nga Bautista. Ngani ang labing gamay diha sa gingharian sa langit, dako pa kay kaniya. 12. Sukad sa mga adlaw ni Juan nga Bautista, hangtod karon ang gingharian sa langit nakaagom na sa mga paglugos, no? Paglugos o ginaagaw, no? Ginaagaw sa mga manglulugos, pinaagig kusog. 13. Kay ang tanang mga propeta o ang kasuguan na naghimo mga propesya hangtod kang Juan. 14. O kung buot kamo mutuon ini, siya mao si Elias nga magaanhi. Okay. So, dini sa Mateo 11, sa wala pa mamatay si Juan Bautista, daan ang gibunyaga ni Jesus, na kung buot ka mamutuon ini, siya mao si Elias nga magaanhi. Tapos si Juan. Palabot niya sa Mateo 14, bautismado na si Juan Bautista, manang bautismuhan. Kaya ganun yung pagsulat na yung mga kapitulo, nagbase man sa history. Asa ang una nga pangitabo. So karon, diri sa Mateo 11, bautismado na siya ni Jesus nga siya mao si Elias, si Juan Bautista. Pag-abot sa Mateo 14, iputla na sa ulo rito, patay na si Juan Bautista. Pag-abot sa Mateo 17, layo na, 17 na ta. Umalang bautismuhan si Juan, mao si Elias. Umalang sa namatay sa Mateo 14, pag-abot sa Mateo 17, nagpakita na si Elias o si Moises. Wala pa kayo malo kung kinsa ang lawas si Moises dito, kaya napakita na espiritu ng sutangan ni Jesus. Ang nasa wala ng sulatan ng nasulat, wala yung masulat pa lang ang tanan. Ang nasulat din nga, pinag-importante sa istorya, mao lamang si Elias. So nagpakita si Elias at ubangan ni Kristo human na mamatay si Juan Bautista. Kung Juan nga Bautista rin ito na sa lawas ni Juan Bautista, dili si Elias, ang pakita unta dito sa tubangan ni Kristo, si Juan Bautista unta. Diba, klaro? O ada ba? Muna yung klarong istorya. No? Mo may pag-prove sa malang kasulatan, nakatuloy si Juan ang ibunyagan ni Kristo na mao si Elias. Tinuod ni Elias. Ano man? Kaya pagkamatay ni City, ang ipakita dito sa tubangan ni Jesus, mao man si Elias o si Moises. Ngayon, kinsa mag-ibunyagan ni Jesus na mao si Elias? Mao si Juan Bautista na mao si Elias. Pagkamatay ni Juan Bautista, kaya mabalik ng Espiritu dito ni Kristo, dili pa lagi si Juan Bautista makita si Elias pa lagi. So, wag pasabot, tinuod ang istorya sa malang kasulatan sa Exodus 12:7 nga kung ang tao mubalik sa abog, ang Espiritu mubalik dito ni Kristo, mubalik sa Ginoo. Muna, bisag kanya itong mga lawas, kanya mga bautismado sa Espiritu Santo sa Ginoo. Example na ito si Juan Bautista, pag mubalik na dito sa Ginoo, ang Espiritu ana, mao siya si Elias. Dili na Juan ang napakita dito sa tubangan ni Kristo. Dili na mao itong naungan na Juan ang napakita sa tubangan ni Kristo. Kung dili ang Espiritu ni Elias kaya naan sa lawas ni Juan Bautista, mao man si Elias.
So muna pag-prove na to sa spiritual baptism. Sabot yung kaigsoon. O giunsa na paggama ni Jesu Kristo ng spiritual baptism. Kailangan mo makasabot ta, ano ito spiritual baptism. Tanawa, nagsunod ang kalayo. No? Kung man lang ibautismohan sa Bautista, ibautismohan sa kalayo. Sa unsa na bagay, ibilang ko sa spiritual. Ang labaw pagkilala, ipatay siya. Ngano mo ito may igsoon, nagitugtan ito, na may tamo ito, tungkol kay ang istorya itong panahon ng Jesu Kristo, halag naman siya nga karniro. Mula Ginoong Hesus, nga kung anak sa tao pagalutuson, kamuusap pagalutuson. Mula ang hitabo, hasta mga apostoles, iparatay. Mula nga, ngano man hitabo ito may igsoon, kay dili ka ito mauha katumanan sa day of resurrection. Kaya nga naman, ang Millennium 5 ni Panginoong Jesucristo, wala maigo sa ikapito. Ha? Mula mga timanay ng utana dito sa pare. No? Dahil ang utana dito sa pare, nga naman nga, ang utana ang safety sa ilahang conference sa mga sa Davao to, kung sa'yo, conference sa tanang mga safety. No? Kakalipo to mga safety na po dito, dito rin mga pare sa tubangan, pas Father Darwin, namutanan po sa kasigti. Siya pamutanan. Nga sa Bispo. Nga naman Father, nga uban ka mo kay Jesu Kristo sa ikatulong adlaw. Nga nung hikman sa ikaduha, nga nung dilin sa ikaupat. Kamu na tubag ka na. Kung wala mo sa kalam sa balong tudlo, sabi tubag ninyo. Bitaw, no? Kasi tubag sa pare, ang ipamutanan. Lingon lang po na pare. Magputay ka! Kung ba na sa ikatulong? Hindi, ikaupat, ikaduha. Ulili ka rin, mag-prove ka sa Ginoo. Namutana ka rin simple, kaya wak ka ba mo yun? Pagpapalubuhin nga to. Huwag pa sa to, huwag po siya kabalo. Kaya maging ba pag nga to. Kinagabalo pa siya. Kung sa'yo rason, nga lumiban na si Jesu Cristo sa ikatulong kadlaw. Ito pa mo niya. Ay, ngani po muna, ngani na, ngani. O, hindi mabasa niya. Kaya ito pa mo, mag-prove ka. Namutana ka rin, ang gusto ka sa'yo, tumagon po mag-prove ka. Kaya nabusa. Huwag pa sa to. Mula yung pag-prove na kaalam, bisan pa sila una pa sila na Kristiyano sa kalibutan, inoon ang sulti ni Pablo sa unang Korinto 13:8, na nilipahigpit na kaalam. Kaya kung higpit na kaalam, makatubag ka sila sa simpul na pangutana. Ngayon sa ikatulong ka adlaw, kinahanglan mubanhaw si Jesu Kristo. Asa mabasa na ito na iso? Sa sulat ni Juan 2:19-21. Basahan ito. Juan 2:19. Og si Jesus mitubag kanila. Gub-an ninyo kining templo o patindogon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Sige, tiwasa. Mga 21. Okay, 20. Og ang mga Hudyo na nagpanubag, kining templuha gitukod sulod sa kapatan ug unong katuig. Og imong patindogon kini sulod sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga iyang gipasabot mao ang iyang kaugalingong lawas. Mao man gani nga sa pagkabanhaw niya gikan sa mga patay, ang iyang mga kinun-an na hinumdum sa iyang pagsulti niini, og sila na nagpanuo sa kasulatan og sa pulong nga gisulti ni Jesus. Okay. So, pakto yun, mabilang po sa 22, para sa pagsawot. So, may gusto, no? Diyan sa Juan 2:19, laban sa 21. Ang mga Hudyo nagpanubag, no? Kalingon mas Jesus 19, gubaan ninyo kining templo o patindugon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. So, ang kontrata gini Panginoon sa Kristo is naragid sa tulo ka adlaw. Tulo ra gyud dili upat, dili duha, dili lima. Tulo ra gyud gubaan ninyo kining templo. O ang mga Hudyo nagpanubag kining templo gitukod sulod sa kapatan ug unong katuig 46 years gitukod ang templo nga katong ilahang balay alampuanan. Ang katong gigaba ni Solomon. Atos mga Hudyo 46 years katong gitukod. Kung imo patindugon kini sulod sa tulo ka adlaw, di dito na himong buwang si Jesus Kristo. Dito na himong giyawaan. Ano man? 46 years gitukod, kaya sa iha tulo ka adlaw na matukod na.
yang kay tulo ka adlaw. Sa 21, apan ang templo nga iyang ipasabot mao ang iyang kaugalingong lawas. Ang ipasabot ni Panginoon sa Kristo nga templo mao ang iyahang lawas. O kahibalo ito mga igsoon nga espiritual ang katumanan nini. Duha ang katumanan nini, dunay pagbanhaw siyang material nga lawas sa ikatulong adlaw. Nga mao katong pizza 21, pizza sinapay nga wala madura. Katulong adlaw ka to. No? O duna po yung katulong adlaw nga nagbanggit o one day is 1,000 years. Katong sa 2 Pedro 3:8. No? O kanang pagbanhaw ng lawasa. Mabasa nato nga si Jesus Kristo mao ang ulo sa iglesia. So si Kristo ulo. No? Asa nato mabasa nga si Kristo ulo? Kolosas 1:18. Oh, napod sa Kolosas po. Napod sa kwento. Sige, basa. Dito ta sa kwento 11:3. Unang kwento 11:3. Sige. Unang mga taga-Korinto 11:3. Hello. Hello. Ada tutur sa Kolosas ta? Kolosas ta. Kolosas 1. Sige, Kolosas. Sige, sunod ang blog yung sunod. Sige. Kolosas 1:18. Kolosas 1:18. Siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya mao ang sinugdan, ang panganay nga gikan sa mga nangamatay aron nga diha sa tanang mga butang siya mahimong kinalabwan sa tanan. Oh. Yun na ba yun? Nga siya mao ang Ulo sa ulo iglesia. sa iglesia. Kung ito po ka sa Episo 5:23, o yan po lang diskutan. So wala may isawag nga si Kristo ulo sa iglesia. O kanang lawas nila, mauna ang iglesia. So karon kay si Kristo nga ulo sa iglesia, nga mao ka na yung pamahulog. Kaya diya sa unang Korinto 11, si Kristo man ang bana, nga mao si Kristo. No? Aron ikahatag, iyang usa nakasawa sa iyang usa lamang kabana nga mao si Kristo. Sige, basa isor. Sa Episo 5. Sige, sige. 5:23. Sige. Kasi patungkol Kay ang bana ingon nga sa Ginoo 23. 5:23 na. Ay ang bana mao ang ulo sa asawa. Maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia. Oo. Nga mao ang iyang lawas o siya mao ang manluluwas kini. So dili magbulag ang iglesia ug ang Kristo. Kay gani sa tunudunggan dinha, mabasa nato nga si Kristo mao'y bana. Diya sa kwento 11:2, siya mao ang adunay usa lamang kabana, nga mao si Kristo. Kung diya sa Episo 5:23, ang bana nga mao si Kristo mao ang ulo sa iglesia. So dili ina sila magbulag ang iglesia ug ang Kristo. So sa bagay nga nagtabog nga adunay lawas si Panginoon sa Kristo. No, dili na to i-clarice sa igsoon nga dito pa lang daan sa Jerusalem nagdama ng Ginoo o patiksan o usa ka seremonya dito kauban siya mga apostoles. Basa sa Mateo 26:27. Ato sa mahimayon ning lawas ni Kristo. Mateo 26 ikan sa 26:27. Sige. Mateo kapitulo 26 bersikulo 26 hangtod sa 27. Sige. Og samtang nangaon sila,
Isos mikuhag tinapay, o sa nakapanalangin na siya niini. Kini iyang gipikas-pikas o ngadto sa mga tinunan, gihatag niya nga nag-ingon, kumuha o kumaon kamo, kini mao ang akong lawas, o gikuha niya ang kupa, o sa nakapasalamat na siya, kanila gihatag kini siya nga nag-ingon, o minom kamo niini, kamong tanan. Oh, see? So, ipalagay na niya tinapay, kumuha yung lawas, sila kumuha ka mo, kumawan ka mo nini. Ipalagay na niya ang vino, o ingat pa niya mga apostoles, uminom ka mo nini, kumuha yung dugo. Kapag yung so, kaya kini mao nga kong dugo sa pakigsaan. Ngayon, naula alang sa dagat, siluan nga mga salam. So, dili nga bahin mga igsoon, ang 12 ka apostoles ni Kristo nakaambit sa lawas ni Jesus. Nakaambit po sila sa dugo ni Kristo. Ang katong nga nasunod na ay gusto rin ng pagkaon sa layas. Kaya ba? Ang makaon ni Jesus na may maapil, luwasan. Yung mga mahimos na wakwakon. O sila kasabot. No? Dito sa panahon na nagaba na si Kristo, kaya na ng iglesia, iyahan buhat ang sa pakiksaan, ang sa kaseremonya. Aron na kining 12 ka apostoles ni Kristo, mahimo niya mga anak. Bisan tuod o lahi ni sila mga ginikanan, lahi ni sila mga kaliwatan, pero pareho sa Hudyo. Pero lahi ni sila mga ilahan, lahi ginikanan kay Jesus, lahi po yung amahan ilahan niya. Kaya po 12 ka apostoles, lahi po sila mga amahan ilahan. Pero pareho sa tribo, tribe, kay Joseph, Judah, no? Jerusalem. Pero, aron mahimo sila nga mga espirituhanon, nga mga anak ni Kristo. Kasi si Kristo may performance sa pagpapapil hakong. Isa man ang batang Israel, gitawag ka sa ito. Ang gibuhat ni Jesus, aron mahimo silang lawas sa Kristo, mahimo silang anak ipaki o seremonya. O ang seremonya nito, mao tong pagtitipipik sa tinapay, nagipakaon sila sa kansa, o gapainom sa pino, nga mao ang dugo ni Kristo. So dito panahon na maigsoon, sa inaagi sa mong seremonya o pakiksaan, ang 12 ka apostoles ni Panginoon Kristo, matawag nga gikan sa iyang lawas. Sama na po, nakatus sila iyang gianak. May pagpasabot na. Ang himo ni sa seremonya, isa-usa ka pakiksaan, mga katutimaan, nagkatong 12 ka apostoles, ipakaon sa iyang lawas, ipainom sa iyang dugo, ang buot pasabot, kato sila mga tinuod na nga anak ni Kristo. Muna ay pagpasabot na. Bisan to, lahi sila mga ginikanan, lahi mga lahi lang mga amahan inahan, pero dito gihimo ni Jesus nga seremonya, mga katutimaan, nakato sila, gikan na sa lawas ni Kristo. Moto mo ison. Moto'y unang himo ni Jesus nga pag-ila sa iyahang mga anak kay Jesus ni papilo sa pagkahako. Digawas po yung 12 ka anak. Aron mahimo silang 12 ka anak sa espiritual, dunay paniksaan, pinagi atong tinapay. Monay, giuna ni Jesus nga simi partial nga spiritual baptism nila. Pero wala sa baptismo natatagsa nila ka lawas kung kinsang espiritu ang daan nila. Mo man masulti si Jesus nga ikaw mao si Juda, ikaw mao si Ruben, wa masulti si Jesus ana. Pero ang nabasa na to, ang ma-prove na to, na kini mga apostoles, mao tong mga kaanakan ni Jacob, pinagi sa pagtipik-tipik sa tilapay. Kaya nga naman, sa kay proof na to na kini mga apostoles, mao tong trials of Jacob. Mabasa na to sa Matthew 19:28. Basa ito. So, gikan ta kayo Bautista, karon dili na punta sa mga apostoles. Kung iyon sa na pag-ila ng mga spiritual trials of Jacob. Sige na. Matthew, Kapitulo 19, versikulo 18. Kaniya nangutana siya, hain man niini. O ba ne? Sige. Hain man niini, ug si Jesus mi Sige, 28. 19, 28. Sige, sige.
Okay. Padul. Kanila si Jesus mitubag nga nag-ingon. Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga ang bag-ong kalibutan sa diha nga ang anak sa tao magalingkod na sa iyahang mahimayahong trono. Kamo nga mga managsunod kanako managlingkod usab sa napulog duha ka mga trono nga iyahang inyong pagahukman ang napulog duha ka mga banay ni Israel. Oh, see? So, mato ni Kristo, kung anak sa tao, magalingkod na sa may mayang trono, kamo usab, nga nagsunod kanako, magalingkod usab sa napulog duha ka mga trono. Ug inyong pagahukman ang napulog duha ka mga banay ni Israel. So, kung sila maghuhukom sa matag tribo, sila ay amahan sa matag tribo. Wala po pasabot yan. Sila ang mahimong mga spiritual fathers katong 12 tribes of Jacob katong 12 ka mga apostoles. Kaya kitagda man na sa Lucas 1 kay 33 nga ang pagnundo ni Kristo iyang pagarian ang balay ni Israel sa walay katapusan. Kung siya may perform sa batang Israel na pagkatawag gikan sa Ehipto. So laktol nga pagkasulti ang iyahapong 12 ka mga apostoles, iyahapong ipailalaan nga kini sila gikan sa iyang lawas, gikan sa iyang dugo, pinagi sa kapigsaad sa ilang himo nga pagtitipik tinapay, o sila po mulingkod sa 12 ka trono, the 12 provinces of Israel. Kung yan maigsoon, atong masabot nga luna na'y pagbautismo sa kandidato ni Panginoon Kristo, una si Juan Bautista na mao si Elias. O ang partial nga iyang gihimo dito sa mga apostoles, pinagi sa usa ka pakigsaan. Wala siya namulong, pero iyang ipagi ang pakigsaan, pinagi sa pagkipik-ipis tinapay. Nga kung makasabot kita katong gibuhat ni Jesus, pinagi sa kalang ng tudlo, ang gibuhat ni Jesus nga pagkipik-ipis tinapay, aron nga kadtong mga 12 ka tawo sa katubangan matawag nga gikan sa iyang ulod o gikan sa iyang dugo. Mao to gihimo nila nga pagkipik tinapay sa Last Supper. So diha maigsoon tinaw kayo ang atong pagpamatuod o kining ikatulong ka adlaw nga mao'y katumanan sa tanda sa Hosea 6:2. Wala matuman sa panahon ni Kristo. O dito sa panahon ni Kristo, namulong si Kristo sa Juan 2:21 na aduna na po'y ikatulo ka adlaw. Aduna na po'y tulo ka adlaw gikan sa iya pagkahanaw sa Israel. Mauna nga 33 AD man ka siya. 33 AD man ka siya namatay. Sa uban ituan, sa tuwa, tinuod yun nga 33 AD. Wala magikan din ha, mag-isip ka o duha ka adlaw, which is 2,000 years. Kay one day is 1,000 years of man. Munang bubuha kayo na 2033. O na'y direct na competition. Ang atong sabton kung kanusa may tabo, kanang ikatulong ka adlaw ni Kristo nga ang templo nga iyang pabarugon nga mao yang lawas, mao ang iglesia. Otong ingon si Jesus, guba king templo. Yun sa pagguba ang templo, namatay si Jesus, kung sa pinatapos ang 12 apostoles, ipatay po. Guba ang templo dito sa Jerusalem. No? Walang tinuod yun nga walay natukod si Kristo bisan usa ka haligi sa simbahan. Kaya nga naman, iya mag-isulti nga guba kining templo. Dili man katong templo nga tinukod ni Solomon ang ipasabot, kundi ang iyang lawas. Kaya iyang lawas dito nga mabasa sa balang kasulatan, dili itong 5,000 katao nga ipakaon. Ang lawas dito nga ito na mabatudan dinhi katong 12 ra katao nga yang gipainom o gipakaon sa iyang lawas. Gipainom sa iyang dugo o gipakaon sa iyang lawas. Gula ba kay mabasa? Nga giapil itong 5,000 katao sa iglesia? Wala.
Kung doon na pipapatuod nila na 120 katao daw, itukod ang iglesia dito sa Upper Room sa Jerusalem, dito na sa Pabaw sa Jerusalem, itukod daw. Sa Biblia, wala kong tayo mabasa. Pero sa ilang referensya, ano na? Asa may una? Ang Biblia o ilang referensya? Una ang Biblia. Asa may mabasa nila yung 120 katao ang nagtukod ng iglesia ni Cristo dito sa Upper Room sa Jerusalem? Wala. Kaya ipanglutos manganit sila. No? Ipamatay manganit ng apostoles. Usahaw ng pagtukod nila. Kinsa man po'y mulawan silang Kristo dito. Nga ang mga Roma may lutos nila. Nga ang Roma may hari itong panahon na. O lagi nila ng history usahay. Dili ko coincide sa balaan ng sulatan. Muli nga itong pagmatuod pero ng isang tinaw kayo na ang iglesia dito, ang lawas dito nga natukod ni Jesus, apad na mo ba? Katuyahan 12 kabaday nga mo ang 12 ka apostoles. Pagkamatay ni Jesus, ipatay piya 12 ka apostoles. Muna nga, walay natukod nga pundok o iglesia si Kristo dito sa Jerusalem. Kaya nga naman, ipamatay man ang 12 ka apostoles. Walay natukod nga simbahan si Kristo dito sa Jerusalem. Sa may pagtukod dito nga babasa na ito nga siya walay bisan unsa. Pagkapatyo ng Mesiyas o siya walay bisan unsa. Kasi balay wala siya bisan unsa. Muna wala siya katukod dito bisan unsa kahaligi sa simbahan nila kung naaman ka. Ngano magtukod naman siya o simbahan nga katong templo nga yang giingon nga kiniya templo balay alampuanan balay sa alampuanan sa amahan. O mabasa mo din ang pagarian niyang balay ni Israel. Kung pasabot na ito, take over ang buhaton. Kasi Isaiah 56, igatungtong ang kagamahanan sa iyang abaga. Kung pasabot, take over ang imuon ni Panginoon Kristo. Siya mo take over sa panggobyerno dito sa Jerusalem. Ano, tukod naman siya simbahan. Dili na. Moto moingon siya nga, kung mutuo ka mo, nga mo sa Kristo. Kung mutuo sila nga siya ba ang hari, kaya kitanda, maluwas sila. Bot pasabot, wala magtukod, bisan unsang simbahan, bisan unsang mga grupuhan ito, kaya iyang papel, take over the government of Israel. Siya ang hari dito sa Jerusalem, ang panggobyerno. Muna na ang tukuron ni Kristo, dili sikta, kundi dili gobyerno. Ang papel ni Kristo sa una, iyahang i-restore, pagbalik ang gobyerno sa Israel, nga mao itong kingdom of priests. Moto iyang papel. Tukuron kini pag-usap, bisan sa masamok na panahon. Kayo na sa Matthew 16:18, Utiyan ko ikaw, Pedro, mabalik ba ito? Magatukuron po akong iglesia. Magatukor na si Jesus. Magatukuron niya ang iglesia. Kaya naman, waman dawata dito sa Jerusalem. Pero kung mga ta, unsang klasiya sa iglesia ngayon pagatukuron, ato kauban sa Daniel 9:25. Sa isulti dito. Dito na ito mabasa, masabtan, kung unsa ang papel ni Jesus dito sa pagbuha niya sa Jerusalem. Kung unsa yung papel na pagbuhaton. No? Kaya makasabot ka na kung unsa yung buhaton dito. Kung mga kada po ta, unsa po'y tawag sa grupo ngayon pagkatukuron. Sige daw. Daniel Kapitulo 9, versikulo 2. Sige. Hello. Kapitulo 9, versikulo 24. Sige. Kapituan kasimana mao'y tagal ibabaw sa imo. 25. So, busa hibaluhi og sabta. Sige. Nga sa paggula sa sugo, sa pagpahiuli o sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas. Ang prinsipe mapito ka semana o kanuman og duha ka semana. Tukuron kini pag-usab uban ang dalan ug ang kuta bisan sa masamok nga mga panahon. So, resulta niya, no? Usap balik usap ta sa pagula, sugos, pagpahiuli sa Jerusalem alang sa Mesiyas. Kapito ka semana, kanon ka semana. Tukuron kini pag-usap. So ato pa katong Jerusalem, tukuron pag-usap bisan sa masamok nga panahon. Tapos sa kapituan, tapos sa Jerusalem sa pagula sa sugo.
No, doon ay kapituan ka semana, o doon na po'y pagula sa sugo, nga sa negative 457 BC. No, dito to. Mauna nga, ipayuli ang Jerusalem, itukod pagbalik ang halaran, o dito sa panahon ng Panginoong Jesucristo, sa ika-490 years, sa 33 AD, dito na lang nasaad nga dito na lang siya maghari. Sumotoy, papel ni Jesus, tukor niya pagbalik ang gingharian sa Israel. Usa na lang gingharian sa Israel, ay hanapot sa Israel, asa nagsugod ng gingharian, usay tawag na, kinsa may sinugdanan yan ang mga tao sa Israel o sa mga Israelitas o dito sa Jerusalem. Asa ba sila kasugod? Ato ta sa Isulog 19, 5-6. Sige. Dito ta sa 19, 1. Si 1 sa ta. Kagasa ito overview sa Isaiah. Kung sa ito koro ni Jesus, kung sa iyang Kristo. Exodo 19. 19, Sige. Sa ikatulong ka bulan, human ang mga anak sa Israel, makagula gikan sa yuta sa Ehipto. Diadtong maong adlaw, midangat sila sa kamingawan sa Sinai. Okay, no? So, iabot sila sa Sinai sa ikatulong bulan. Dahil sa 5-6, sa pulong Ginoo. 5. Busa karon, kung kamo magapatalingo gayud sa akong tingog, o magabantay kamo sa akong tugon, nan kamo mamahimo nga akong kaugalingong bahandi gikan sa kinataliwan-an sa tanang mga katawan, kay ang tibuok nga yuta ako man. 6. 6. Ug alang kanako kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote ug usa ka balaan nga nasod. Kini mao ang mga pulong nga igapamulong mo sa mga anak sa Israel. So, dito may son, ang origin ng mga Hudyo, ng Israelitas, na ay hamigula ng ilang templo dito sa Jerusalem, adunay pagkitamos kanyato nga uman sila na himong ulipon dito sa Ehipto, ipagula sila sa Ginoo pinagi ni Moises. O sa ikatulong bulan, midanga sila sa Sinai. O dito na yung nagsulti ang Ginoo, nga kung kamo magpatalingho kayo sa akong tingog, kung gabantay kamo sa akong tugon, dan kamo mahimong nga akong kauling nga bahandi. Gikan sa katiliwatan sa tanang mga katauhan. So, espesyal na itong mga Israelitas, kaliwat ni Jacob, nga gikan pa kay Abraham. Kaya kung mutuman sila sa tingog o sa magabantay sila sa tugon sa Ginoo, mahimo silang bahandi nga katawhan gikan sa katiluan ng katawhan. Kaya ang tikukyuta ako man bato sa Ginoo. O sa size o alang kanako kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote o usa ka balaan nga nasod. Kini mga pulong nga pamulong mo sa mga anak sa Israel. So diha mga igsoon atong nasabot nga kana yung mga Israelitas kung mutuman sila sa Ginoo sa mga sugod kalauran, mahimo sila gingharian sa mga sacerdote o sa English pa, Kingdom of Priests. Maulagi, kaya wa man mula hukay mga Israelitas sa pagtuman sa kalauran sa Ginoo, muna gipabihal sila dito sa Babylonia o sa mga nasod o katulad sa Ginoo nga ipahuli sila. Muna nga ipahuli sila sa negative 457 BC, sumala sa history. Gikan sa decree ni Cyrus the Great. O nahitabo nga na-restore sila pag-usa dito sa Israel. Dayon migula si Jesus. Kaya ang tagal atong mga katawhana is 49 years na. No? Kapito ra ka semana. Mao na nga umang dito ang pag-restore sa 457 BC. 49 years iya sa Ginoo pag-uman nato ang mga kaparian, ang mga sacerdote dito, matupang Panginoong Jesucristo, humana ang ilang gisulti, pero ayaw buhata ang ilang ginabuhat. Kaya may sila kusulti, pero wala kong buhat. Huwag pasabot, dili na balaan ang mga sacerdote nga gahawin sa Kingdom of Priests dito sa Israel sa panahon ni Jesus. Mula galingkod sila sa throne, sa lingkuranan ni Moises. Mutong giingon, igo na sila galingkod, pero wala na nagbuhat sa pagkabalaan.
Muna gigula si Kristo aron sa pag-restore. Muna itawag si Kristo nga labaw sa sacerdote. So ang papel ni Kristo nga iyang i-restore dito, ang iyang tukuron pagbalik, mao to gingharian sa mga sacerdote. Kay mao may pamulong sa mga anak sa Israel. O lagi nga kumuklay ta na tinuod na kakauhan sa Ginoo, ining adlaw karon, dapat ang atong tawag, ang atong isangyaw, kingdom of priests o gingharian sa mga sacerdote. No? Kung mag-claim po tayo, ang kingdom of priests, dili na po may titulo lang ang atong ipadayag sa kalibutan. Mag-uban niya na ang kabalauran o mga sugod, kay mo na criteria sa Ginoo, mo na kondisyon. Busa akong kamo, mga pagkalingo kayo sa akong tingog, o magabantay sa akong tugon. Mahimo silang ingariya sa mga sacerdote. Una na sa panahon ni Kristo, pagmula na dito, nakita niya na sa front nila, sacerdote ka sila, nakasukana sila dito, malaan ni tanawon, pero di ay wala na magbuhat sa kasuguan sa Ginoo sa higpit. Wala gingon nga nagasulod og puti. Kasama sa pantyon ng mga bukog ang sulod kay kamatayon ang labas na namigsoon. So ingon ang uban karon nga karang nga Christian kami dili kingdom of Christ nga daghan may mga pare sa Japan, daghan may mga pare sa China, sa Amerika, sa Asia pa sa pa lugar niya. Mga Germany daghan sila pare. Mo lagi na. Kung ato lagi tan-awon diri sa versikulo 6, kamu mahimo ka gingharian sa mga sacerdote. Diya kapita, correct mo. Kaya mo mong kingdom of praise ditoon. Agang pares patikan. Pero pag atras sa versikulo 5, doon na may kondisyones ng Ginoo. Unsa man, kung kamo magpatalingog kayo sa akong tingog o magabantay kamo sa akong tugon, mahimong bahandi na katawan. Hindi taliwalan sa mga katawan. Kaya di mo kayo takutan. Ang sunod na yun, dito rin ang basa. Na mahimong gingharian sa mga sacerdote. Pero, tanaw na to, kung kapasar mo yung grupo. Ha? Wala, kapasar. Maigong mo sa sulti ni Panginoon Hesus Kristo nga tumana ilang sulti, pero ayaw ilang ginabuhan. Ano man? O asa mo na pisa sinapay ng walibadura, ilang bang isilibre? Wala. No? Lahit ba nilang hihimong nga doktrina? Isagulan nila mawala sa Biblia. Ang mga pista diri sa ani, asa naman to? Asa naman itong ubang mga buluhatong diri sa Ginoo? Wala na. O dito ba niya adlaw pagpahulay? Asa mo yung pahulay karon? Kamato sa Ginoo, muundang sa pagpamuha. Asa naman? Wala na. So mga nga, igo na sila gaangkon, pero wala nagabuhan. Wala yung ingon nga, daghang na una, apat na ulahin. Ang naulahin, mao'y naguna. Wala nga, sakit na waton, wala itawo karon. Tinuod nga kingdom of Christ sila kailap sa Kristiyanismo sa kalibutan, pero sa criteria sa Ginoo, wala man matuman. Muna ang Ginoo, naggama. O pag-uhugpong sa katawhan, nga maoy mo patuman ni whole package. Muna nga dire, Exodus 19, 5-6, dili kay 6 ra. 5-6. Kung makita po din sa sulod, sa kingdom of Christ, kaya gamay pa makita kasama sa lisos sa mustasa man. Lisos po na musupak sa kriteria sa Biblia. Na lisos sa mustasa, gamay pa kita. Dili pala mahimong dakong itso. Mauna nga, kita rin na sulod, kita na mga sakop nili, dapat adisirta muangkon nga sakop ka sa kingdom of praise. Ha? Adisirta mo claim na kita yung mga resurrected children of Israel. Basta ta 5. Kung nakatuman ba tani? Akong tigo. Ingon nga akong tigo, kanil mga balaod sa Diyos din sa Biblia. Dili sa isulat ni Moises, kasi sa Exodus, tamang sa Deuteronomio. Muna ito dapat itong pasahon. Kita na mga sakop sa kingdom of praise, no? Or may balota, tungkol sa mga balaod sa Ginoo, sa tulong sa Ginoo. Kaya dulang ko yung pagkakataro nga tama na sa napas kong nahuna. Pero pagbasa sa Biblia, dili nito himpit nga pagkamataro. Ano na himpit magtuon taning wala ang suratan. Kaya balaod sa Diyos mga pulong din no? Ano ba na tinuod nga kingdom of praise? Kaya bisa kung saan pagdupli sa itong hutana din Bisa kung saan na ito wali memorize sa mga pitching ni Master. Isa pa
detalyado kayo. Mag-iitan kita sa Radyo Norte. Pero kaling versikulo 5, Exodus 19, verse 5, dili na ito nilatuman, amor, kaya punta kaubar, kaya punta nila. No? Kaubar, kaya punta nila na puti kay suot, pero bukog sulod. Pagpasabot yan na, dili ka himpit kubangan sa Ginoo. Kaya imong espiritu, wala nagbuhat sa pagkamatarong. Kaya wala kayo kabuhat sa pagkamatarong kanang tawana, natural, yung espiritu, wala pa nagbuhat sa pagkamatarong. No? Anak na siya. Kaya yung pasahon dito si Saul, nahimong dautan ni Saul, nahimong na masukaan ni Saul, kaya ipasuglan man dautan espiritu sa Dios. Buat pasabot kung ang tao, di magatuman sa pulong sa Ginoo sa iyong buton, adili na espiritu sa Ginoo na diha. Espiritu na nga, dautan. Espiritu na nga, masinupakon, nang nasulod ng lawasa. Kaya ang lawas mo sa tao, timpo na espiritu. Mula nga, every second, mag-usog-usog ang atong hula-hula. Ay ano man? Wata ka malo, nga ato na yung lawas, isunod-suluran na yung mga espiritu. Di usahay, isa pag awayon ka, sinun ka, di ka kung lumusoko, kapulog mong pailog, wala po usahay, isang gilan na ka-isog ka, mula na ka, wala degree. Kaya muna si Sinoor, kaya nga itong espiritu, no, atong lawas, sudalan sa espiritu. Pero pagkalahutay ta sa pagkamataro, nga mo isulti sa Ginoo, aron makabalong punta sa mayang uluhaton, basa sa Biblia, kasi mayang kinaya din sa Ginoo. Kaya aron, mabautismuhan na yun ta, yan spiritual baptism of God. No? Okay. Bisa tolong na-appreciate ka din sa sa kingdom of praise, kung ano ang pwede kanding o kamero. Mingon lang Ginoo, ilayin niya ang kanding, ilayin niya ang kamero. Mingon lang Ginoo nga, pagkabot ng harvest, harbiso ng trigo, harbiso po ng sagpot. Yasa po doon ang sagpot, dito sa kalayo. Muna, ang kalibutan, kingdom of praise man eh. Kaya kung ano siya ay programa sa Ginoo, ang mahimo na gigarihan sa mga serdote, ang tibong kalibutan. Kaya mamahan na limot si Abraham. Mao nga, aron ma-appeal ta sa spiritual baptism, kinahanglan nga mahimo tang tinuod nga pagkatuman nining tingog sa Dios o magabantay sa iyang mga tugon. Alayon na ito, Migsoon, ang atong topic karon, kaya hapit na tapos sa unahan. Mao nga ini adlaw karon Migsoon, kaya waman, no? Bala itong gibasa dito, i-restore ta ni Jesus ang Jerusalem, kaso lang kay di man mudawat niya. No, basa na Mateo 23:37, tama sa 39. Kay aron ma-prove na to nga ilagi mo bangon ng Israel, sige daw. 23, 37 hanggang sa 39, sa Matthew. O Jerusalem, Jerusalem, nga nagapatay sa mga propeta, o nagabato sa mga sinugo nga kanimo. Sige. Sa makadaghan gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak. Maingon sa himungaan nga nagatigom sa iyang mga piso, ilalong sa iyang mga pako. Apa nagadumili kamo. Tanaw. Tanawa, mabiniyaan o magamingaw ang inyong balay. 39. Sige. Kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab. Hangtod magaingon na kamo dalaygon ang mag-anhi sa ngalan sa Ginoo. So kung may resulta nga wala gid Kristo sa Hesus Kristo dito sa Jerusalem, wag isa katukod kay waman sugot ang mga salita sa mga Hudyo. Namulong si Jesus nga magabigaw ang inyong balay. O kay sultihan na mo, nga dili na mo makita kanako pag-usab. Wala na, hindi kita ni Jesus pagbalik at karon di na kita. Antod magayon kamo nga dalayon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Ano na yung representation? Dala sa ngalan sa Ginoo. No? Mao na nga tinuod ang istorya ng Pangulo nga wala gila tungkol sa Kristo dito bisan sa kaligi nga simbahan. Kay iya hamang gihimong piniyaan ang Jerusalem. So karon mga igsoon, unsa may dangatan karon? Ang atong istoryahon ang Matthew 3:9 dunay sidaan-daan. Dito panahon ni Juan Bautista. Basa.
ug ayaw ninyo una-una ang pag-ingon sa inyong kaugalingon. Si Abraham among amahan, kay sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo sa pagpaliwat og mga anak alang kang Abraham gikan niining mga bato. Si, mo to no? Wala nga dili magsalig. Sa panahon na dito kay Juan Bautista gisulti na dili mo magsalig nga anak ni Abraham. Kaya ang Diyos makahimog mga anak gikan niining mga bato. O gikan sa mga mutuo ng yawan. So karon na mo na sa panahon ni Kristo nga siya ang Kristo. Sa tuhoy gyapon sa Jerusalem, sa mga tao sa Jerusalem. Mo na nga natuman. Yung sa pagtuman nga mga kaanak ang makahimo anak ng Dios. Nga dili lagi ka itong matawhana. Ato rin mabasa sa Mateo 21:42-43. Mga sumpay sa istorya. Kung asa na mahitabo ang restoration sa kingdom of grace. Basta ito. Sige. Muna itong banner na teksto na. O si Jesus mingon kanila, wala pagayod kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod gisalikway. Nahimong uluhang bato sa pamag-an, buhat kini sa Ginoo o sa atong mga mata makapahibulong kayo. 43. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagkuhaon gikan kaninyo o igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. See? So mo na nga dunay ubang grupo karon nga tuo sila nga dito pagbalik ang kingdom of Solomon, kingdom of David. No, mato dito sa Jerusalem. Kada tuig tanaw dito kay mahuna nila dito pagbalik. Ang grupo sa Amerika na gitawag og restoration of the kingdom of God over Israel. Kung ilang grupo dito nga dito lagi pagbalik. Kato pagingon ni Jesus nga dili itugod kaninyo ang pagsayo sa panahunan, kagayunan. Kano sa may balik ang nangyarihan sa Israel. Ngayon po pagsabot nga wala itugan ang sa panahunan pero tingog na pagbalik niya po sa Israel, Jerusalem. O ilang pagsabot. Luwas lang kasabot din ang Matthew 21. Ang ihatag na sa usa ka nasod. Nga mga pamunga sa mga bunga nila. Aray nasod ibalinan. No? Sa Matthew 13:43, gilubong sa tulong at tapos ng hari na, ang harian sa langit. So wala nga, ilang na daw ang Israel. Iudwa ka na bahay sa tulong na sila. Wala nga, natuman na yung pasulti ni Kristo. Nga, ang gingharian, ihatag sa kadason, tungod kay doon na may nidawat karon. No? Natuman na magtudlo, o nidawat, o mo'y nagtukod na ng kingdom of grace. O mga proof niya na, mga itong mga himo, mga selebrasyon, nasubay sa balang sulatan, labi ang pista sila pa yung may madura. Ang napalaot sa Diyos, at yung hinay-hinay sa pagsunod. Muna sa ito mailhan, kung yung kanuhayan na nagsuon, is naata sa balaan na syudad na tukod. No? Sa una, natutong iperlas na kingdom of the priest of Christ dito ito natutong sa Samal. Karoon na ipatukod ni Master ang kingdom of Christ yun. No? Nigawas ng mga kuminto sa Facebook, sa mga rebuttal. Iguwa ginoon nga ipatukod yun ang kingdom of Christ. O, dirego sa lapitan, iguwa. Kay paristro ba, simala sa Roma 3:1, magpasakot ito sa kilamhanan. Wala nga, paristro. Aron nga mahimong legal ka, katuman ka sa palaon. So sa lapitan ni Gula, ang sa kapalaan ng syudad. Wala nga, sa way lipo, tinuod kini nga sakyaw na to. Tinuod kaya ito pagpamatuon, nga ipawali sa mga katauhan ang mao kingdom of grace. Kung ang pagwali ana, mao ang paghatag sa mga buluhaton, pagtimaan sa mga kasuguan sa pagbuhat, na naagli sa palaan kasulatan ang matuman ng theocratic form of government which is tingog na sa Diyos at masunod. Mas may kung kasabot na tingog sa Diyos, magbaabot ka na kung tingog ang Ginoo sa langit, kung nilay pinagi siyang puno sa palaan kasulatan. Kung sa'yo puno sa Diyos sa palaan kasulatan, mo itong i-perform, mo itong ipalusan din sa kalibutan.
Kaya pinagayag ko sa 15, pulihan man ang kagamahanan sa kalibutan sa kagamahanan ni Kristo. Okay, bawa ka na ito ang kagamahanan ni Kristo ang nagdumala na niya itong pang-gobyerno tungkol kaya mga kamalauran, tungkol mga sugo, mao na may gina-apply sa mga tao. Mula ginabuhat, mula gina-implement sa katawan. Ingana, ang pag-ilan ito sa gobyerno sa Diyos nga magsugo din sa itong balaan nga siyudad. Mga ekso, kaya gisulot man tawag spiritual baptism. Karon kaya ang pagbuhat ni Iso Kristo dito, spiritual baptism. Nga naman, kaya nagawa ka sa 12 ka apostolis, nga mao ang 12 ka amahan sa 12 ka tribes. Kaya magipakaon sa dugo, o gipakaon sa lawas, o gipainom sa dugo, nahimo na itong mga anak, nilagi sa gihimo nila na seremonya. Subot pa sabot, si Panginoong Iso Kristo dito, magbuhat po siya o mga anak ni Abraham, nga gikan sa mutuo nila. Nga ang mutuo dito nila, dito dahil ibutan na itong 12 ka tao niya na apostolis na magdumala sa 12 ka provinces. Kaya ibalo na siya nga dilitan ng mga Israelitas, mutuo niya. Pero karon nga wapan matuman kay ipatay na siya. Walang ibalik niya, naguba ang iyahang itungkol dito, ibalik sa kanason, o sa pagkuha ng nasura, ang sistema, doon lang yan po yung spiritual baptism. No? Nga naman, kay mukuha naman po magbalik ang istorya sa kalibutan nga dito ni Abraham. Okay na si Jesus, ingon dito nga, ingon gisulat niya nga, ang bautismo kamo, pilagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Wala ingon nga, pilagi sa mga ngalan, sa Amahan, sa Anak, mga ngalan, itulong mo sila. Ingon naman nga, bautismo kamo, pilagi sa ngalan, sa Anak. Ngalan sa Amahan, ngalan sa Anak, sa Santo. Isa ngalan, ngalan ni Iso Kristo. Nga naman, si Jesus may purpose sa pagkaamahan. Ang amahan, nagapuyog, sulod na ito, patod niya. Si Jesus may purpose sa pagkaanak. Tungkol isa na itong batang Israel na gitawag ikan sa Egypto. Siya may purpose na ito. Siya po lang anak na Isaac. Nga sa una, ihala dito. Nga si Abraham, kung pumapatay niya, pero wala itugod sa Ginoo. Natuman sa panahon na si Jesus, ipatay lagi siya sa iyang mga kaliwat nga Udyo na po. Mauna nga natuman nga iyang pagkaanak. O sa pagka-Espiritu Santo, natuman po. Kay ang Espiritu na puyo mo sa sulod kaniya. Muna nga, sa lapto nila pagkasulti, nilang gituhuan ng Trinity, mo to si Iso Kristo. Ang pagka-Diyos Amahan, ang pagkadugan mo ang pulong, kung nahimong tao, mo to si Iso Kristo. Kung sa lapto nila pagka-istorya, ang Diyos usara. Nausara dito sa lawas ni Kristo. Siya ang Diyos Amahan, siya ang Diyos nga Anak, siya po ang Diyos nga Espiritu. O wala na Diyos, kay matod pa rin at walang sulatan, usara ang Diyos. Manalita po din ngayon nga, lunay Diyos nga Amahan, lunay po Diyos nga Anak, nga hindi na pareho, lahit pa daw. Ilang doktrina, tulong klase lang Diyos ito. Ngay Diyos nga Amahan, lunay po Diyos nga Anak. Nakaling siya nga Diyos Anak, daan na lang yung panganak dito, anak mag-isa lang po kay Diyos. Then lunay po Diyos nga Espiritu. Nga namugla ng Diyos na Espiritu tungkol sa Amahan o Anak, ang doktrina sa ilang eternity sa RCC. No? Wata na ibalo na kaya nga dahil doktrina. So kita nga, na nagsunod sa unang panahon, mga libro nila sa unang tugkaroon, nagkatuo, ang si Iso Kristo, more bilang Diyos Amahan. Pero sa ilang dahil doktrina, no? Kung katong istadihan na ilang eternity niya, lahat din ang Amahan, lahat din ang anak, kung din ang drawing na diya, na doon ay bumuton din, bumuton din ang gamay. Kaya doon ay kapag ilang ginoo ito. Doon ay ginoo nga ma, doon ay ginoo nga anak. Dili na sila sa doon bumuntol ito. Wala na yung kalapati. May bumot. Spirito lang. Ama na yung bumutol nga, taas bumot. Eh, kami bumot na rin. Mga Jesus, muna yung amahan. Ito yung kalapati sa utaw. Oo. Kasi ito pagtuo, usar na sila dito. Jesus, pero dili niya sila. Lahi, hindi ay. Pagkaingon ko, naapos sila yung pagka-iglesia ni Kristo kay naapos sila yung ama, naapos sila yung anak. Kaso sa iglesia ni Kristo, ang anak ilang Diyos. Sa ilaha, Diyos lang anak. Kung nila gilid, kung nagpagiyan sa una, basta sa Arianism. Ang Arianism, dili sila matuo. Nga kaning Diyos dili nga anak, Diyos din, anak na rin. Bro sa iglesia ni Kristo. Ang Roman Catholic, sa ilang doktrina, doon na Diyos naman, doon na Diyos nga anak, nga Diyos gini siya. Pero anak lang siya. Ayan pagka Diyos, dili mulipil sa lahan. Kaya anak na lang pagka Diyos. Kaya matod pa sa Biblia. Basa-basa. Isaias 45. Basa.
11 tambah 15. Kan udah boleh 2 ka Diyos. Nga usa naman. No? Oh, di ba na pwede mo lang pasubalan ng sulatan? No. O, dito sa 21. Dito sa 21. Isaiah 25:21. Ipahayag ninyo. O, ipahayag ha. Itong istorya. Iwali na to. Sige. Ipahayag ninyo o ipagula ini oo. Pasabot sila. Ha? Pasabot-sabota sila pagtingog. Kinsay nakapakita niini gikan sa kanhing panahon. Kinsay nakapahayag niini kaniadto. Dili ba si Kristo o wala nay laing Dios gawas kanako? Usa ka matarong nga Dios o usa ka manluluwas O, walay laing gawas kanako. Isulti din na ipahayag ninyo o ipagula kini. Oo. Pasabot-sabot sila pagtingog. O, usaho na pasabot. Kinsay nakapakita ini gikan sa kanhing panahon. Kanya to ba? Kinsay nakapahayag ini sa kanya to. Kinsay nagbalik, kinsay nagsangyaw. Dili ba ako si Jehova o Kristo? O wala na ilaing Diyos gawas ka na ko. Wala ilaing Diyos. Usa ka matarong nga Diyos o usa ka manluluwas. Si Kristo, manluluwas mo to. Wala na ilaing gawas ka na ko. Wala ilaing Diyos, di pwede matuha. Usara ako nagluwas dito nga si Kristo, moro po ang Diyos. Nausa lagi tungod kay ang Espiritu nahimong tao. Kung kana nga tao, ang Espiritu Diyos nga Creator. Wa man sila nila mulawat na sir. Kung gusto nila adunay Diyos nila po anak. Bato nato ang mga tao. Ito lang kauban, ito lang anak. Diyan na. Mula nga, ang kalibutan karon kung dili lagi bukuha si Lord na magsangyaw, magpabilis sa doktrina nga dili hingpit. Ang pag-prove na ko na, pinagi ni Pablo. Ang amo ugod nga kaalam karon dili pa hingpit. Ingon ka na namang pag-imog propesiya. O pag-imog ko, no? Aparang hingpit mamot na, ang dili hingpit, igay-igay nila mo niya. Si Pablo, di ba rin yung pare? O apil. So kamo po nga, dili po labaw ni Pablo, natural, dili po mo hingpit. Dili nga ni Pablo, kamo na no matutupahan pa niya. Mula kani iisip kami pagtugang sa Janjo to sa daging mga panaulan. Saya gipadayag nga tinuod daw ilahas na dunay Diyos naman, wala po yung Diyos nga anak. Na wala sila isangyaw, na usara na sila, kung dili ilahi niya. Wala ito nasabot ka rin soon. So mga aron matuman, no? Nga si Kristo nagbalhin nila sa sukadason, doon na po na yung spiritual baptism sa Mateo 8:11. So masawa to. Buguha po si Kristo, mawagyan po ng papel. Sige. So, Si 11. O sultihan ko kamo, nga daghan unyang mga but gikan sa sidlakan o sa kasadpan, o managlingkod tambong sa kananan uban kang Abraham, Isaac, o Jacob, diha sa gingharian sa langit. Okay na. So gingo dito nga daghan niya ang mga buti kan silangan sa pagtampong sa kananan ni Abraham, Isaac ug Jacob. Propesiya sa Mateo 8:11-12. Subot pasabot mo igsoon nga mahitabo sa umalabot kay itagda na ni Mateo. Wala man na matuman dito sa panahon nilang Isus. Iwa man ibanaw si Abraham dito. Buwan na to si Kristo ng pasabot nga amahan na sunod nako. Buwan na to dito nga siya ang amahan. Matuman na to dito nga may balik to nga Abraham dito. Mama na to huwi. Mula ibalik dito sa kadason. Ug ang pagbalik sa kadason, gisulat po si Mateo nga dunay magabot ikan sila nga kasatpan tambong sa kanan ni Abraham sa utos. So pasabot dunay pag-perform niya sa tuloy mga adlaw niya ni Abraham ug iyang pamilya. Di ba? So sa nga dayon igsoon pagatuman niya ng pagkitabuha
nga dunay Abraham o dunay pamilya ni Abraham kung walay mo proclaim. Sa unsa nga paagi diay proclaim ka sa Ginoo? Sa unsa nga paagi nga mailhan ang mao nga sinugo sa Ginoo? Sa unsa nga paagi? Kung ang Dios mo istorya sa tao. Sa unsa paagi mo istorya ang Ginoo sa tao? Pinagi sa damgo, pinagi sa panahon. Kaya ang kalibutan, ang Biblia, ang mga panghitabo diri mugna pinagi sa damgo. Ngayon mga liw mo to damgo, ay mo to sa larawan nga ang ulo bulawan. Ay mo to ato. Nga katumanan nato sa damgo ni Pukunosor, mga to mga naso dito, nga Babylonia, representative sa Roma. Kung di mo to damgo, ay mo to sa damgo ni Jose. Nga kung dili pa pinagi sa damgo ni Jose, dili sa mahimong gobernador. Dili maluwas sa kagutong siya ko kung iyang eksoon. Kung wala pa dito ang paraon sa interpretation sa damgo dito ni Jose. Muna, nga din po sa walang kasulatan, dulay isigutan ng Ginoo. So malabot mo niya, dulay Abraham kaliwatan mangabot. Sa unsang pagi nga mailhan na to. Sa unsang pagi nga mailhan na to, nga tinimaw sila. Muna, namubuha ang spiritual baptism. Sa lato na pagka-istorya ng istorya ng akong gitapik, pero masabda na to, nga kung nakasabot na ta ng ginarian naso sa kadasol, wala ito ng pag-istorya nasa Pilipinas, naariyan wala ang syudad. Itapon, ang ato mong papel, aron ma-apil ka ng ginarian sa Diyos na iyang pagkatukoron, dapat apil ka sa pamilya ni Abraham. Kaya ang gisulti niya sa sulatan, no, nga daghan mga po silang sa tambong sa kanan ni Abraham, Isaac o Jacob. Bukod sa mga nakapokos sa pamilya ni Abraham. Ngano nakapokos pa sa pamilya ni Abraham, tungod kay si Abraham, mao may kadawat sa padalangin, nga mahimong amahan sa kanasuran. O ang iyang kaanakan, mahimong pong padalangin sa kanasuran, sa kalibutan. Si Abraham may padalangin, hasta iyang mga anak. Kung tungod kay si Abraham ang amahan sa kalibutan, natural, sa Resurrection Day, muguwa po si Abraham. Di po pwede nga ang mubanhaw katurang 12 tribes of Jacob. Di po pwede ang mubanhaw katurang mga kaanakan sa 12 tribes of Jacob o mga banay. Kaya guys, kung magka-resurrection pagkabanhaw, natural, muguwa ang principal na particular nga mao si Abraham. Kung gingon ito nga po ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, o Diyos ni Jacob. Tulungan ni sila ang istorya sa walang sulatan, pero ang mga padalangin din nga mahimong amahan nagikan ni Abraham. Muna pagkuha sa kalibutan, muguwa si Abraham. O karon may bawan dayon nga kita, apil ta sa propesiya, malagingon niya nga, kung naapil ang imong galan sa pasahon sa kinabuhi, na mamaluwas ikaw. Pero dili ka rin maapil sa pasahon sa kinabuhi, dili ka maapil sa kaluwasan. Kita ingon mo to nga ang bautismo makaluwas. Sa Mateo Marcos 16:16, nga kung di ang mundo mo bautismo maluwas. So mo lagi pasabot nga kung maapil ka sa basahon sa kaluwasan, maluwas ka sa unsa man ang klasiha nga basahon. Kung maapil ka sa banay ni Abraham nga magabuti ka sa silangan o kasadpan ambong sa kanalan Abraham isawa ko. Maapil ka sa pamilya. No? Muna ang balang kasulatan na gaisgot diri nga isulti sa 7 ka iglesia. Human namulong ang Ginoo sa istorya dinhi nga dunay 144,000 ka mga tinimrihan, no? Sa kordero. Sa pinadayan 7, 4, 8, katag 2,000 sa matag banay. Adunay mabasa niya sa pinadayan. Muna siya tanda. Kung pasabot niya ay manggawas po kayo itong mga tribes of Jacob nga ipabasa na ito 12,000 sa banay ni Reuben, 12,000 sa banay ni Huda. Sa pinadayan kayo, sa malabot niya, manggawas din sila. Sa unsang pagi na may bawa na ito, nakada sila, muna yung mga tribes of Reuben, tribes of Judah. O maapil ka sa spiritual baptism. Muna siya kumaturan nila. Basa ito. Pinaliya, Capital City. Sugod sa uno. Tapos niini, nakita ko ang upat ka manulunda nga nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta.
o nga nagpugong sa upat ka hangin sa yuta, aron walay hangin nga mohuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Unya nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayat gikan sa silangan sa adlaw, o nagdala sa timbre sa buhi nga Dios, o sa makusog nga tingog iyang gisingitan ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom, sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta o sa dagat, nga nag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan, hangtod nga ang mga ulipon sa atong Dios ang amo ng katimrihan diha sa ilang mga agtang. O nadungog ko ang gidaghanon sa tinimbrihan, usa ka gatos o kapatan o 4,000 ka mga tinimbrihan gikan sa matag banay sa mga anak ni Israel. Napulog 2,000 ang tinimbrihan sa banay ni Huda, napulog 2,000 sa banay ni Ruben, napulog 2,000 sa banay ni Gad, napulog 2,000 sa banay ni Asir, napulog 2,000 sa banay ni Naphtali, napulog 2,000 sa banay ni Manasseh, napulog 2,000 sa banay ni Simeon, napulog 2,000 sa banay ni Levi, napulog 2,000 sa banay ni Sakar, napulog 2,000 sa banay ni Zabulon, napulog 2,000 ka banay ni Jose, napulog 2,000 sa banay ni Benjamin ang tinimbrihan. So, mapulog ito iso nga doon lang yung pag-restore, pagbalik ng alang tribes. No? Nabasa natin niya, nabasa natin ito, na 2,000, ang total na 144,000, which is mga officials pa sila. So, kaning pwede yan, guys, doon magana yung tribes. So, klaro na nagsoon nga ang resurrection day, resurrection sa kaliwatan ni Abraham. Kaya nga itong ipagisgutan, ang kaliwatan ni Abraham. Mao nga sa linaw ng pagka-istorya, sa laktod ng pagka-husay na nagsoon, kami karon, lagis mo man magtudlo, nag-perform niya ng mga kaliwatan ni Abraham. Nag-perform niya sa banay ni Israel. Kaya nagkasabot niya nga resurrection of the children of Abraham or children of God. Nga mao ang nakaangkon sa kingdom of priests. Sa pag-ingon sa Ginoo sa Genesis 3:15, kagantong nahitabo sa kadto, usa malabot kung gipangita sa Ginoo ang mao nga panghitabo, kinahanglan mo sa Dios. Mao nga adunay gitawag og restoration. Muna nga wa ka restore si Jesus sa Jerusalem, tuwa sa kanason, pero hindi nga sura i-restore pagbalik ang kingdom of praise nga mga partakers nga na mao ang kaliwatan ni Abraham. Ang main partaker mao si Abraham, mao ang principal partaker na amahan sa kalibutan. Mao lang igsoon nga kung apil kita sa spiritual baptism ng malabot nga panahon. Kaya ito na may spiritual baptism ng malabot nga panahon, nga ang malang magtulong may nasayon, mao na nga apil nga kung makalahutay sa buluhaton sa pag-aanak sa Diyos. Kaya bagong Jerusalem ang malawig na sa langit, huwag pasabot, bagong mga katawan sa Ginoo, kundiin mga spiritual na kini. Kundiin ang mga espiritu sa kanya ito sa Israel, ipakatao din sa itong nasod, nga doon na yung bagong mga lawas. Mauna kami bawa na ito, kakanang tauhana, apil na sa kaliwatan ni Abraham, apil sa kaliwatan sa 7 churches, nga mga pito kaanak ni Abraham, apil sa kaliwatan sa 12 tribe of Jacob, kung ang iyang espiritu nga nasa sulod, mabunyagan nga siya, mao yun ang espiritu sa kanya ito. O kung magsulod, ilang ako pagkatason ng istorya, pagkatol, ako yata suman magtudlo, aron sa lugar pang mga informasyon, kamaturan, nga ngayon na itong masabtan. Daghang salamat.